Hello guys, welcome to my vlog guys. Anugon kayo ang among paon guys, nangabahaw. Tungod ka kay dunay bagyo. Mao na nga standby gid mis pagpanagat karong mga panahon na guys. Atong makita ang amo ang pinanan guys oh. Na taod na sa taga guys. Pero sige laman bis pa abtan ni usang simana mo pwede pa man i loud sa dagat. Nagsugod na ang makusog nga ulan guys. Atong makita. Basta dunay unos guys. Mamuti jud ang daprin oh. Ambot og ngano na. Murag kaluha gini sila mag-uban guys. Ganina pa man ni kaayo magdasi karon ara nang dasi ah. Nakaagi si Bert. Mao ni makita na mo guys sa panahon sa adlaw. Pero sa panahon sa gabi guys, kay gabi man ang kusog nga unos jud mudas magdi gyud na mo makita. Mo nang pagkakaro makita kay adlaw man. Sa panahon sa kagabion guys, di na mo makita ang panahon guys kay gabi man, pero mapil jud namo guys nga arjong kusuga ang hangin ug ang uwan. Dura jud og ampos Ginoo guys. Gani sampungan na nako ang dalunggan kay gilainan ko nga namati sa kusog kay ulan guys. Ipiyong na laman naghugot ang ako ang mga mata. Ako'y wag jud ko makita og unsa jud kahimtang sa gawas guys, kay wag jud ko mangaso og abli sa pultahan guys, kay kusog kay laging hangin unya mahadok pud ko guys, kay basin og unsay mahitabo gabi ira ba mo nang di jud ko mugawas, di jud ko kakuha video guys sa gawas. Mao na nga diar gid mi sa sud. Sa buntag guys, moya nay atong makita guys
Salamat pa guys kay ni Hunas-hunas na oh. Ganina, dako kayo ang dagom. Nakabuhagay ra jud guys. Salamat ta guys kay ni Hunas na. Ganina dagko kayo bawod oh. Wag yapon kapanagat sila guys. Nakitag isda ani. Kay kusog pa man ang dagkong balod. Maghuwat lamang tagpipila ka mga adlaw guys. Basin og makapanagat na taani. Pasensya na mo guys, ug mara po'y lingaw nako karong adlaw og magamping tangtanan guys. Bye-bye!